Kini atong latest weather update June 29, 2022. Ang low pressure area na atong gimonitor nahimo na ng bagyo or tropical depression Kaloy. Kini ang ikatulong bagyo karong tuiga. Ganiha alas 3 sa buntag ang sentro ng tropical depression Kaloy naa na sa 395 kilometers sa may kasadpan ng Iba, Zambales na ay maximum sustained winds na 45 kilometers per hour duol sa sentro ug ang gustiness moabot sa 55 kilometers per hour. Hinay ang pag-irog kini sa direksyon sa kasadpan. Padayon kining gi-enhance ang habagat or southwest monsoon ug ang monsoon trough na magdala ng monsoon rains over western section sa Luzon ug sa Visayas. Base sa atong latest track and intensity, ang bagyong Kaloy mo-exit kini sa atong Philippine Area of Responsibility within 24 hours. Mo-intensify kini gamay ug mo-reach ang tropical storm category sa Biyernes sa hapon. Ang weather conditions sa tibuok Visayas, Palawan kasamang Kalayaan Islands ug ang Occidental Mindoro makasinati ng medyo mapanganuron ngadto na sa madag-umon na kalangitan ug naay katag-katag na mga pag-uwan ug kini mga pagpanugdog og kilat. Para sa atong mga dugang detalye, bisitaha atong mga official social media accounts. Kini si Jomar Eclarino gikan diri sa DOST Pag-asa Mactan, maayong adlaw ug mag-amping tang tanan.